47 ka mga barangay sa Dakbayan sa Oroqueta, kumpleto nang nakadawat sa Pamaskong Handog 2023. Nagikan sa tulo kahaligi sa probinsya, nagipanguluhan ni Governor Waminal. Ania ang kumpletong detalye. Gikalipay sa libuan ka mga residente sa 47 ka mga barangay sa Oroqueta City nga nakadawat na sa Pamaskong Handog nagikan sa probinsya nga gipanguluhan ni Governor Henry Waminal, ni 1st District Congressman Jason Almonte ug sa pagpakig-alayon ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta aron madawat ang mga regalo sa katawhan diin personal nga gihatod ni Mayor Acosta. Ang Pamaskong Handog nga gihatag tipik kini sa programa ni Governor Waminal nga iyang gipadagayday sa kabarangayan sa hiniusang pagpaningkamot sa tulo ka haliga si Team Asinso. Usa kini sa makapadasig sa katawhan din ilang mabatian ang espiritu sa Pasko. Ang paghatag sa regalo nagpakita kini sa pagpakabana, pagmahal ug pagpakiglambigit sa katawhan sa tanang higayon para sa pasalig sa pagpauswag sa positibo nga pagbag-o. Base sa mantra sa probinsya nga mao ang misa misnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Si Mayor Acosta mipadayag sa iyang kalipay nga mohatod sa mga regalo sa matag barangay aron iyang mapakita ug iyang mapaabot ang iyang pagmahal, pagpasalamat sa tanan nga tungod sa panaghiusa nahimong ligon ang dakbayan nga miatubang sa mga hagit. Iya usab nga gipasalamatan si Governor Waminal para sa gihatag nga pang Noche Buena ug ni Kong Almonte sa Dries Chicken nga nadawat sa matag pamilya. Samtang gikalipay usab kining gidawat sa mga residente nga ilang nabatian ang espiritu sa Pasko ug labaw sa tanan ang pagmahal sa mga opisyales sa probinsya ug sa dakbayan.